Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rini Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si MJ, hingkod ang pangidaron, minyo ug may mga anak. Taga Tandag City, Surigao del Norte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kaminyoon sa akong manghod nga lalaki nga si Jojo ug sa iyang asawa nga si Maridel. Nagkabuwag manggod ni sila. Aron niya hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ikaw naman di ay ni. May kuyog man lagi di ay ka, ma. Siya si Maridel o si Christina. Kauban na to sa church. Gisalig sila mga ginikana namo ni Papa ninyo. Kay ano na ni sila may eskwela sa Surigao del Sur Polytechnic State College. O kay wa man sila kapuyan din Maong anhin na lang sila sa ato nga libre. Aron dili na sila mangabang pa og kapuyan. Ma. Yan naman di ka. Uy, may mga kauban man lagi ka, ma. Kinsa man na sila? Ma, paminaw ragod. Si Jojo og Maridel pa. Murag nagkasuod naman lagi na sila maayo, ma. Sa may dautan, ana. Angay pa man ganit ang magpasalamat. Kay gikasuod ra ninyo sila. Ug wa may maproblema sa papa ninyo. Nga basig dili ninyo sila ikasinabot din sa bahay. Kuan man gud, ma. Doon na lang ko'y lahi nga namatikdan nilang duhang Jojo ni Maridel. Ha? Unsa man na? Mura lagi og may relasyon na silang duhang Jojo, ma. Unsa? Sa primero, kuya pa man to'y gitawag ni Maridel kang Jojo. Karon kay Be na gid, ma. Ha? Usam na ibot ipasabot, ana. Ay, Nang Delia, Ate MJ, mananghidot ako ninyo. Unsa man na, Del? Ni prangka man ko silang mamak papa. Nga dili na nila kayang pagpa-eskwela na ako karong 3rd semester. Maito na lang ko sa Manila aron manarbaho. Ha? Og si... Dayon gani kag ato sa Manila, Maridel? Kuan Jojo, kanang... Dili ko musugot. Uy, nga naman to? Jo, gusto na ana, uy. Nakitaan gani kang papa nga sige ka gubog-gubog. Kasabaan gid ka. Bawal baya na sa atong simbahan, Jo. Basta lagi di balik si Maridel din sa ato. Basta lagi. Magpakamatay ko. Unsa? Jo, pagtarong diya, uy. Para babae lang. Mahal ka na ko si Maridel. Dili ko kasama laya siya na ako. Dili. Jojo. Mao ba? Mao nagisulti ni Jojo, ma. Huwag nahadlok ko. Ay, kun mao ka na. Pabalikon ta din si Maridel sa ato. Ug atong ipakasal sa imong manghod. Ha? Ipakasal gyud, ma? Supak unta ko nga ipakasal sila si Maridel ug Jojo nga akong manghod. Kay mga bata palagi kaayo sila sa gugma ug nahibaw ko nga dili pa gyud true love ang ilang gibati ug wa pa gyud sila sa hustong edad nga magpinyo.
Apan, gipakasal gyud sila sa among mga ginikanan ni adtong tuig 2009. Milabay ang tulo ka tuig human sila makasal, nakaanak sila og duha ka anak nga mga lalaki. Apan, pag-uso sa Facebook, dinhin na nagkaproblema ang ilang pagpuyo. Kay si Maridel, nakig-chat og laing lalaki nga ginganlan og April nga taga Negros. Apan, nahimo ning silingan nila ni Maridel sa didto pa siya magtrabaho sa Taguig City, Manila. Og milarga pagbalik si Maridel sa Manila, nga ang pananghid niya kan Jojo, mutrabaho siya didto alang sa ilang mga anak. Apan, nakikita na di ay siya sa iyang uyab didto. Maong pag-uli ni Maridel sa amo, buntis na kini sa iyang kabit. Unya, unsa? Gidawat lang gyapon nimo ang imong asawa, Jojo? Dili ko gusto nga mabungkag among pagpuyo ni Maridel, te. Mao nga gipapauli na ako siya dinhi sa Tandag o ako na ang mga mahan silang anak ni April. Unsa? Nasayop na sa imong pagtuo sa akong pagpauli din ni Jojo. Ni ako, kay hingpit na gyud ko makigbuwag nimo. Kay si April ang akong pilion kay nag-ipon nami. Og kuhaon ko nimo ang duha nako ka mga anak. Kaya pa sila nako kay mga minors pa sila. Unsa? Ay lang pagpugong-pugong ni Maridel Parts. Kay, huwag man kayo mahimo anak, kay ako man ay yung gibahal. Angay kang mo pugong kung di mo inutang imo yung gastos yung kasal. Pero inutang man rin mo. Kung init! Ay, Jojo! Jojo, ayaw! Kamu ba? Mura sobra naman sad mo? Ikaw, April, unsa man sa ilabot ni mo dong? Kung inutang to sa akong mangod ang gigasto sa ilang kasal, kay kami may nibayad ug dili ikaw? April, gusto na anak. Ayun na sila tubayi. Ilas! Diyos ka na ba? Ayaw gilaki tong asawa ni mong way ayo? Sus! Maayo unta og nibiya ni mo tungod sa kalisod og nangita og afam nga kwartahan. Makasabot pa ko. Pero di pulihan na sad ka og lain? Lain ka katuka ng gihapon nga lalaki? Bugo ba ang Maridel, oy? Dili na ko madawat, eh. Yung ibiyaan ko, Maridel. Kinapagananuhan na mo ka mga anak. Jo, Naunsa din na si Jojo, day MJ. lalay, may kiniak ka. Hala, ikay am-am anak manghudbi. Basin mahigmata pa na. Naunsa day ka, Jo? Gibiyaan nimo ang duha nga nag-inom? O ma, mamasin ta ma. Nga si Lalay ang makatambal sa kamingaw ni Jojo siyang asawa o mga anak. Tungod sa kahubog sa akong manghod og ni Lalay, may nahitabo ginilang duha. Og nagbunga ang ilang gibuhat. Mao nga nakadesisyon ang akong manghod nga magtipon sila ni Lalay. Apan, paglabay og sa katuig, nagkabuwag na sad sila, kay ni kuyog og laing lalaki si Lalay, og ang bata, tuwa sa mga ginikanan ni Lalay. Og sa akong nabalitaan sad karon ni Maridel, gibiyaan kini sa iyang kabit. Apan, imbis nga mobalik sa akong manghod, aron tol-iron ang sayop, nakiglambigit naman sa hinoon siya og laing lalaki. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, depressed karon ang akong manghod. Pwede ba nga ako ang mo-file og kasong adultery sa iyang asawa tungod sa pagkuyog og pakigtipon niini og laing lalaki og nakaanak pa sila? Kaysa amo og religion, wa may divorce og annulment. Ikaduhang pangutana, tinuod ba ang gisulti sa akong mama nga dili ekonomi kapasaka og kaso nga adultery sa asawa sa akong manghod kay doon nasab kuno ni anak ang akong manghod sa laing babae? Pero wa na maron sila magtipon kay may lain naman sa pamilya ang babae. Ikatulong pangutana, 16 o 15 years old na karon ang mga anak sa akong manghod nga tuwa sa iyang asawa.
Pwede na bang makuha ni Jojo nga akong manghod ang kustudiya sa mga bata kay may lain naman sang pamilya ang iyang asawa? Unsay mga pamaagi? Ikaupat o katapusang pangutana. Wa may kwarta nga ikabayad og abogado. Plano unta namo nga moduol sa PAW. Unsa may mga requirements aron makapangayo mi og libreng abogado? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, MJ. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang mohatag og tambag-tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, personal, emotional, mga relationship, nga mga pangutanag, mga problema, ato ang mga dokumento, atong mga kapangan, atong gikalagutang silingan, din ha. Ay sus, ay problemahan na. Nasa Attorney Elaine, ipadangin yung suwat be, ipada sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender karong adlaw si MJ. Hingkod ang pangidaron, minyo na mga anak from Tandag City, Surigao del Norte. Nisuwat ni siya kay naminyo man ang iyahang manghod kato si Jojo unya nagbuwag ni sila. Unya, medyo complicated ang situation pero una niyang pangutana. Na-depress ang iyang manghod. Pwede ba nga mo file og kasong adultery ang iyahang sa iyahang asawa tungod sa pagbuyog og pakig-ipo ni ini sa laing laki og nagkaanak pagyud sila? The answer is capital Y, capital E, capital S. Yes, no? Kay ang minyo nga babay dili man pwedeng makighilawas, makigrelasyon og laki or laing laki nga dili niya bana hatagan pagyud exhibit A nga ebidensya nakaanak pagyud sa lain. So pwede gyud nato silang makihang duha. Dili ra ang asawa astang laki ikihana og adultery under the revised penal code, no? Unya sa ilaha kunong religion walay divorce ug annulment. Tan-aw na ko niya unsay ni ilahang religion ha kay nisulti ba ni siya unsay ilahang religion? Dili kaayo ko sure kung unsay imuhang religion, my dear ha. Akong gi-check sa ihang letter. Taas-taas man gud sige lang. Pero murag walay, even if walay divorce, even if walay annulment, ang kana manggong divorce, annulment sa religion, lahi man siya kay kinumdo mo ang atong konstitusyon niingon separation of church and the state. So dili pwede nga ang lahi siya. So ang gidili naay gidili sa balaod na pwede gidili sa relihiyon. Pwede nga okay ra nga kanang adultery sa relihiyon, no? Kay pwede magpipila ka asawa. Pero gi-respect man pud nato no sa balaod, but if unless sa mga Muslim. Pero kung dili man good no Muslim, nya murang laki ra may pwede pod. Unya ang atong nakasa diri ang bayi man. So lahi ang balaod sa gobyerno, lahi sad ang mga pamaaging patakaran sa atong relihiyon. So it's possible like this case nga pwede tang makihag adultery gihapon. Kaduhang pangutana, tinuod ba ang gisulti sa akong mama nga dili kuno mi kapasaka og kasong adultery sa asawa sa ako ang manghod kay duna sad kuno ni anak ang akong manghod sa laing babay. Pero wala naman ron sila nag-ipon kay may lain naman sang pamilya ang babay. The answer is wrong. Ngano man lahi og pagtratar sa balaod sa usa ka babay minyong makasa na ilain kumpara sa lalaki nga nailain. Kasong concubinage ang mapasaka natong kaso sa laking minyo. Unsaon nimo pag-prove? Number 1, minyo ang laki, nakigpuyog babay nga dili niya asawa. Nakigpuyo, puyo. Unya ikaduha, ang ilahang pagpuyo, no, is kanang skandaluso nga pamaagi. Ilang pagpuyo is husband and wife, nagpuyo sila as husband and wife. Unya skandalusong pamaagi. Kalisod na iprobar, ang sa babay lang gani, relasyon ra gyud, no? Dali kayo i-prove sa adultery, lahi ang concubinage. Kung ma-prove na makiha siya, pero wa na mag-ingon nga dili ka pwede kakiha ngadto sa bayi. Makiha
hapong laki kung ma-prove na. Pero di na ma-prove, aw ambay ray makiha. Ikatulong pangutana, 16 ug 15 years old na karon ang mga anak sa akong manghod nga tuwa sa iyang asawa. Pero pwede ba na makuha ni Jojo nga akong manghod ang kustodiya sa mga bata? Kay may lain naman sang pamilya ang iyang asawa unsa may pamaagi. 15 and 16 years old are already of age nga makadecide na sila og asa sila, mama ba or papa. Og ang balaod, ang hukom, ang huwis, ang korte adto maminaw og mudapig sa choice sa bata. So, unless for compelling reasons, no, makita gyud nato nga di gyud maayo, then pwede ma-intervene ang korte. Pero kung mapakita pod nato gyud nga aw kung ang bata mo decide nga adto lang sila magpabilin sa ilahang mama, murag maglisod ta. But hopefully basin mo adgunahan sila sa ilahang papa, then adto sila didto. Okay? Ikaupat og katapusang pangutana, wala may kwarta nga ikabayad og abogado. Plano unta namong muduol sa Public Attorney's Office or PAO. Unsa may mga requirements aron makapangayo mi og libreng abogado. Of course, ang Public Attorney's Office ahinsya na sa gobyerno nga naghatag og libreng legal nga serbisyo sa mga indigent. So kinahanglan ta og Certificate of Indigency pagkuha didto sa barangay og sa DSWD. Dad-ana didto to prove nga wa moy igong pangita nga makabayad og pribado nga abogado, and then mahatagan mo og serbisyo sa Public Attorney's Office. Dili man ganit na mo qualify, pwede siguro ta mo duol sa Integrated Bar of the Philippines kung asa mo dapita, naa man daghang grupos mga abogado din ha, or kanang mga NGO, mga non-government organizations nga pwede makahatag og tabang ninyo og legal assistance gihapon. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaawat unta nga namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gyapon sa tuang programa kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Lino. I will find a way while she lay for me. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi ka doon? May kini sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga, Lino. Salamat nga, nisugot ka ha, nga magkita ta dinhi. Ikaw pa. Lakas ko kay kanako. Pero nga naman unta. May problema ka. Wa man. Unya, ganong nakikita man ka. Milagro magud kaayo nga nakikita ka. Kung wa kay problema. Mao gani. Nakarealize lang sa ko lately ba? Nga ako na amang gani ko'y problema. Ikaw mo inaa. Kung masakit ko, naa ka. Unya? Dili ka ha. Ikaw may nagdagmalas na ako? Sa? Binuang rabitaw, uy. Sabi ni mo, dako kog pasalamat ni mo. Og swerte kaayo ko kay gibahal ko og sama ni mo. Pina. Maong, gisugot ati kalino? Tinuod ka? Seryoso ka? Dili na binuang? Dili, Lino. Gisugot agiti ka. Uyab na ta.
Yes! Congratulations, bay! Nabayaran na gid taon ang imong usa ka tuig nga pinabot. Lagi, mga ako gid sa ampingan bay. Bugay kinako siya nga napasugot eh. Mga di ginako siya usikan. Kung pwede pa lang lagi, ako din siya pakaslan dayon. Okay nga! Ha? Magpakasal na ta? Dili ko gusto nga mailog ka pa sa lain. Dili naman ko kung mailog sa lain. Gusto lang ko maniguro. Sige na. Ayaw ka bala ka. Ako'y bahala na mo. Pero, dili pa mong kayo tadugay, Lino. Ano man di ay? Basta kay ako, sigurado na ko na mo. Basig ikaw, dili pa ka sigurado na ako. Sige. Magpakasal ta. Pero, busy para baka ayaw ko. Okay rin mo, ikaw lang sa'y bahala sa pagpangandam sa kasal. Ma, kining, ansa kayo maayo ani, no? Nga kolor para sa motif sa kasal? Ay, nak. Nganong dili man nimo pangutanon si Vina, ana? Busy ka tama eh. Huwag usa pa, misaad man ko nga ako'y bahala sa pagpangandam sa kasal namo. Ay, sige. Tabangan na lang tika. Babe, hatagi dito ko mga lista sa imong mga bridesmaid, ha? O kung sikin sa'y gusto ni mga maid of honor. Babe. Babe! Ha? Ano di ka? Seryoso ako ni mo nagtutok sa imong cellphone. Diyan ba nabisihan ni mo diya? Kuan. Bahin na ni sa akong trabaho. Ahon sa man, dili pa ka mo uli. Sa'yo para ba ko may duty ugma? Vina. Uy, Lindo! Uy, kumusta? Okay, ra. Ikaw, musta naman ka, uy? Sayang nga yun ni Vina, no? Kaslo na unta mo, pero saon, di damon nga, mga pangitabo ba, kanindo siyang relasyon, ya, magbuwag rin di hapon. Ha? Kisa may nagsulti nga nagbuwag mi ni Vina? Si Vina! Unsa? Lino, sorry. Ano man? Ano man may gipanabi ni mo dito? Ano man, para nakikagawasan? Sultira ko tinuod. May lain na kang uyab. Lino. May lain na ba? Oh! Kinsa ka natapana? Babae siya, Lino. Dili siya laki. Sa? Sorry, pero maibog sa kong babae, Lino. O sa tinuod lang. Wa na ko ma-in-love ni mo. Sa? Naibaw na kog si kinsa ng iyong iya, bay. Kinsa man? Kining bayhanay. Ano ma? Ano man? Permiso lang magtupad sa picture? Mao din na. Tanaw na ko sa mga gitag-ana nga picture. Ha? Nga naman. Kung sa may plano ni mo. May accept ang uyab ni Vina.
Ako na siyang ila-ilahon. Ug makikita ko niya. Salamat ka nakikita ka na ko, ha? Wa makay uyab na masuko. Wa mo ko'y uyab. Mo ba? Posible hay. Sa imong kagwapa, wa kay uyab. Pilian siguro ka. Siyempre, mamili ka kong tarong nga lalaki, no? Aw, paburde ko yun eh. Pakit ako kung unsa ka katarong. Sarah. Lino. Pasagod. One click ra bay. Oh. Unya, unsa may plano nimo ron? Basta. Tanawa lang niya. Lino, na ako isulti ni mo. Unsa man na? Sa tinuod lang, na ako'y uyab. Oh. Pero sukat nga nagkailata, dili na kamawa sa kung una-una. Mao nga akong gibawagan ng akong uyab. Bisan og dili ta uyab. Salamat, Sarah. Wa ko magdahom nga buhaton na nimo. I love you, Lino. Salamat. Maude nga nagmaoy tos Vina sa iyong mga post. Oo. Karon, nakarealize na siya. Kung siya akong kibati. Unya bay, nalipay naman ka. Lipay kayo. Unya si Zara. Bahala to siya. Di na ako magpakita niya. Nagsigi og chat si Sarah nga makikita siya nako. Bahala, ori ka. Wala ko'y tuyo ni mo. Mission accomplished na ko. Ug nakabawas na ko ni Vina. Bila nakaadlaw nga wa na magsamok si Sarah. Pasin og nakasabot na gid siya. Nagigamit lang ako siya. Pero nga nung naghunahon naman ko niya karon. Mura makog na pag-uhan na. Ngawa ako'y nagahot ka chat gikan niya. Basig na in love na kaniya bay. Ano Kung na in love na kaniya, ayaw ko siki. Pakikitain na yun before siya mailog sa lain. Salamat na may sugat ka nga magkita ta. Wa naman unta ako mag-expect nga makontak pa kagbalik. Kinahibaw man ko nga wag kay feelings na ako. Sarah. Lino, sulti hiragot ko sa tinuod. Nganong gibuhat to nimo? Human ko nimo gipa-fall. Wa ko nimo sawa. Unya, nawa lang kagkalit. Sorry. Please, Sarah. Hatagi pa ko grand chance. Dili na nako sayangan. Mahal man ka ko nimo. Ako mo'y ang mga tanan nimo. Mahal ba ko nimo? Oh. Mahal ti ka, Sarah.
Please. Hatagi ko chance. Panguyaban natin kagtarong. I love you. Kung mauna, sige. Hatagan di ka chance. Og salamat kay dili di mawad anog amahan ng akong anak. Ha? Mapdos ka? Oo. Maunta na yung tuyo ni mo maong gusto kay ko makikita ni mo. Aron makigistorya. Samot nga dili na kumubiya. Ampingan tamong duha sa atong baby. I stay out late at night and play my songs. And sometimes the nights can be so long. Huwag ko magdahom. Nga ang babae di ay nga ako gigamit para makabawas ko sa akong ex. Mauday ang babae nga akong makauban sa tibok na akong kinabuhi. Karon, kasado nami. Ug malipayon kami sa among relasyon. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong suwatan po. More power, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Lino nga taga Cebu City. Uban din sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, She Believes in Me. And she believes someday if she Ang mga kaagi gibuhatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain ug gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga suking ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papeda. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag. just waiting for me like